Mga tag-iya sa duha ka mga SUV nga sakyanan nga gibiyaan daplin sa daan ug sa usa ka pribadong lote zone sa pipila ka adlaw gipanawagan karon sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority nga mopatim-aw sa ilang buhatan. Usan ini kining itom nga SUV nga sukad pa niadtong Sabado sa gabi nga gibiyaan sa kilid sa Cebu South Coastal Road aduol sa Calmar Street. Hinungdan nga gipato o gipaklam sa CT-TODA among sakyanan samtang kining puti nga SUV. Ang gireklamo sa Tag-iya sa usa ka pribadong luna kay sud sa duha ka gabi gibiyaan ang sakyanan. Matod sa hipi sa CT-TODA Joy Tumulak, nga gihatagan nila kutob karong Biyernes ang mga Tag-iya ug mopatim-aw kung di i-report na nila kini sa Highway Patrol Group kung HPG7 sa posibilidad nga naggamit kini sa krimen. Nag-coordinate mi mismo sa Tag-iya sa lote. If in case nga dunay mo claim, magpatawag lami diri sa opisina. Kaya sa violation niya po Sir John. Yes, bisag private siya pero amo lang sing pangutanon ug ganong ninga nato. Tingali unya og unsay report kadto sa highway patrol. Until pila ka adlaw itong gihatag niya nga lugar. Magpaabot mi kutob karong Biyernes.